Jail warden sa Misamis Oriental Provincial Jail gisuspende human nga pakyas kini nga madakpan pagbalik ang mga nakapuga nga piniriso sa miaging tuig. Aneng report. Subay sa gipagula nga kamanduan sa Misamis Oriental Provincial Government, gipailawom sa preventive suspension ang kasamtangan jail warden sa Misamis Oriental Provincial Jail nga si retired Police Colonel Robert Roy Bahian. Kini pinasikad sa nagpadayong investigasyon sa Provincial Administration Office. Nagunang hinungdan sa mong suspensyon ang pagkapakyas matod pa ni Bahian nga madakpan pagbalik ang mga piniriso nga nakapuga sa prisuhan sa milabayng tuig. Gisuwayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang reaksyon ni Bahian sa mong suspensyon apan wala pa kini mitubag sa among tawag. Sa karon, nagdumala sa MOPJ si Assistant Jail Warden Francis Sarangay. Gipasalig ni ini nga madumala ang prisuhan ilawom sa iyang lideres. Hugot sab niya ginamonitor ang kahimtang ingon man performance sa mga jail guard. Atong gipahugot ang atong security measures kay para dili makasulod og kanang mga illegal nga kontrabando o kining ingon siya nga pagbantay mo sa pagbikyas sa mga PDLs. Gipasabot sab sa MOPJ sa mga banay sa mga PDL ang mga kausaban nga ilang gipatuman. Akong mga mensahe dinhi sa katawhan nila din kining atong mga pamilya, mga higala aning mga PDLs nga nadiri. Kabalo man ta nga kanang na-stricto ang pagpasulod ninyo ang paghugot na mo sa seguridad din sa MOPJ labi kining mga dalaw. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.